na gatas nga lamian ipare sa fita kini ang pagkaon nga mong hatag ug kusog sa tanang tusog kanon sa bisag unsang panahon. Hoy, Pablo! Sa muskwila ka? Dili! Ibutang imong bag, isuro yung mga baligya nga mali para na atay makonsumo. Batang bata ka pa at manami ka pa kailangan malaman nating tindigin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang munting paraiso lamang. Wow! Kanindot di ay ani! Asa ka ni? Hala? Si Pablo man siguro ni? Ako tong naulon, be? Nirasol! Ano di pa trabaho malilimoy mong anak? Ay da, wala gini pampalit o bugas. Kapalo ba ka? Nga naibalaod nga nagsulti nga dili pa trabahoon ang bata edad 17 pa ubos? Ha? Anak, sa ilo ako sa kong nabuhat. Ma? Para ka magsabay sa atong pamilya.